Dali na, Daddy. Bawagin na ni si CD, Daddy. Kay gigutom na si CD, Hindi na diri, Daddy. Daddy, uy, gigutom na ba yan na si CD? Ay, karong adlaw, paskang mingawa. Paskang mingawa. Atong update karon sa atong atop renovation project is mingaw. Why nagtrabaho rong adlaw mga auntie. Lagi kay wala magyud giabot pa nga atong gipaabot nga katong another batch of color up nga ibutang diri dapita. Diri sa to ang atubangan sa ato ang balay. Diri sa may garayan. Wa ni abot. Nya ganinang mga alauna nangabot ang mga workers. Nangabot ang mga workers. Unya ang ilang busing nga magdala sa kolorop wa pamandira. Niingon ang sama sa ilang trabahoon baya. O sayang kayo ba? Sayang kayong time na ang workers pero wala di ang materialis no nya. Mo lagi to gikontak man nila ilang busing katong contractor lagi nga kuan kanang may nagpalit lagi sa mga materialis especially kaning sa atop gyud no siya may gapalit gyud ang atong contractor so mao lagi to basin unsa baka no basin busy kay siya unsa baka wa ba gyud mi update sa pagkakaron kay wa man pod siya nanawag unsa baka i-deliver baka nyag dayon ang maong atop o unsa baka ugma na wa gyud mi kabalo karong mga oras sa mga auntie mao ning nagabin-an jud ko paghuwag atop paghimo og video para sa atop renovation project karong adlaw. So, di pwede nga di ko ka-upload mga auntie mo nang sa pagkakaron. Gikan pasad ko na niya po na nang sige kong ingon nga kanang kuan, kanang wajud ko'y na video or nahimong kuan karon kanang video ba para i-update karong adlaw na ako man unta to kay mao man lang gito balikan nato tong istoryas mga workers nga moabot lagi kuno karong adlaw ang maong materialis ang kating kolorop ba nga para diri sa ato ang area diri motong akong ginauna nga mao na lang na akong himuong content daw bi kay naggabi naman nahuman na lang migpanyapon. Wa pa man gihapon dia, wa pod nanawag ang atong kontraktor nga unsa ba mo dayon baka siya anhi paghatod sa mga materialis. So motong naghinay-hinay na lang po direct chika mga auntie kuyog ni Uncle og ni CD kay wa jud koy laing content karon mga auntie mingaw kay salpay. Kay mingaw karong mga adlaw mga auntie wa jud koy i-content bahin sa atong renovation project. Maligi to wala nagtrabaho karon kay wa pala giniabot lagi to balik akong istorya no wa pud niabot in taon ang color hangtod karon harong mga orasa sige pagyapon migpaabot mo tong maghimo-himo na lang kog content ba naman lang kuan kanang bisag unsa na lang si CD na lang siguro akong videohan karon si CD ug si Uncle si CD ug si Uncle ang bahugan na lang ni Uncle si CD mo nalay akong i-content karon kay man naman minanyapon dito sa sulod nang gawas din mi diri kay magbuhat kog kadyot og kanang ato ang update ba kay di pwede nga di ta mag-upload ba naman lang gamay kaayo nga kuan video basta it's all about ang akong content karon it's all about ragyapon sa atong atop renovation project ana ra nya dalikyatan na lang puday nako si CD nga gibahugan ni Uncle ana ang kanang bahog nila sa mga iro mga auntie mga amo ra ng mga sobra nga mga kuan namo kinaon kay dili man na sila wa man na sila naanad sa dog food mga auntie dalikyatan na lang din nato atong mga iro and then si Choy dayon tuwa man siya sa gawas dito sa iyang cage si Butchoy and then si CD diri ras gawas lami imong sudan lami ang sudan ni Sedi. Lami ang sudan ni Sedi. Paspas og kaon dali. Paspas og kaon. Sige. Mo lagi na wa man na sila maanad sa dog food mga auntie gibahugan mi ninako sila sa katong papi pa sila. Pero kuan gyud mas mukaon sila sa pagkaon sa tao mao nang inana. Ana ang ilahang pagkaon nga naandan ang ato ragyapong pagkaon sa tao wa sila maanad sa dog food balik-balik akong istorya mga auntie basta kay moabot yun ta karon sa 10 minutes unsa na lang po akong iistorya karon no so ugma 31 matud pa sa akong mga workers kung pananglit unta to ni abot yun mga kuan mga karong mga hayag-hayag pa ni abot ang kanang color rope kung kuan ilang ingon nga itaod na mo ang mga atopdaan ma'am itaod na mo ang atopdaan balag maulahin na lang ng mga accessories kaning mga kanang fascia cup
kanang pasyakap, kanang flashing, gutter, maulahin na lang ng accessories di tawag ana mga auntie ning kung walay problema basta kay mauna lang ang atop kay mo may inyuhang plano. So ana unta to. Kay wala man sila diri pila ka adlaw, murag I think 3 days sila o 4 days kung di ba mausab ang ilahang plano kay manguli man lagi na sila kay kalag-kalag baya. Kalag-kalag. So mo to yung ko nga okay ra gyapon tempa. Okay ra gyapon gitaod ninyo hindi lang ba okay ra sa inyo mga magsaba-saba mi nga ngit-ngit na ko wala man di problema diri, wala man problema diri kay kuan man kanang musabot man atong mga silingan kay kanira man sang higayon na. So okay ra gyapon sa amo na daw bi kay naguul kay kung ngit-ngit na makatultol baka na sila ilang itaod ng kolorop dias taas makatultol ba na basin na hinog mga damage na no na atong kolorop mo to ingon ni angkol nga kung pananglit mo abot gyud ang materialis karong gabi ingit-ngit na baya so ang plano ni angkol nga ugma na lang puon sa buntag sayuhan lang nila. Oo kaigo na malang pud i-plaster diri ang mga atop. Dili na sad mi musugot nga kay ngit-ngit na manggod pa alas 7 na baya okay ra unta tug naa sa mga alas 5 padung sa alas 6 okay ra unta na nain aron nga hapit na pud ang alas 7 ngit-ngit na sad kaayo burag kuan kanang sana burag kita na may maguol kay basin no madamage na lang hinuon ang ato ang pero ino na may suga pero lahi ra gyud na magtrabaho kag ngit-ngit og kanang hayag oy mo tong lagi balikan akong istorya no gabalik-balik na gid akong istorya ba kay wala jud koy laing istorya no matud pa ni angkol nga pwede sayuhan na lang og mapuhon wala iyang plano karon kung moabot gyud ang materialis niya manganhi magyud tong mga workers kay tawagan man to sila sa bossing nila kanang kontraktor nga kuan maula ginaa para masabot dayon pud ni angkol nga ugma na lang puhon sa yuhan nila kay ugma man lagi sad sila mamauli lagi so pwede pa man sad sila magbiyahe sa mga kuan mga ugto-ugton na okay dali ra man ni kay igo na malang ni i-plaster ang maong kolorop ilang kuan text screw na ilag i-plaster itaod ana ug sa pay mga ginagmay din diya nga mga kuan ilahang trabahon des taas so ana ra so taas pikid kaayo kay mukuha gyud ko anig 10 minutes ba kay wa jud koy laing i-content mga auntie ba kay ang bahin ang akong content ba it's all about ra gid sa atop renovation project hurutan na. Ang naobserbahan na mo si CD ba kay nag-change ang iyang gana sa kaon. Dili para itong naging mga higayon nga paspas kay siya mukaon burag ilugan ba karon kay burag siya nag-change. Ulitaw na magod ni si CD na baya siya abs. Hala, wala niya gihurot bay. Inom na ka tubig? Moinom na siya tubig na si CD ra ba kay kuan kanang mutungab siya sa gripo ba naanad siya nga mutungab sa gripo ay na nagtilukag ana mukaon pa siya dadi sige ibutang sa salog okay usap gyud yan kinan-an ni CD karon ngano ko ni pero mukaon magyapon siya pero dili gid siya katong sa tong balikon ako tong mga niaging higayon bang burag gid siya gailugan bitaw nga ana bitaw ni gibukad ni siya pero buyag in taon niya kuno kay nagbinag uman pero mukaon siya pero burag na usab-usab ang iyang kuan nang gid siya burag kaulitaw na ba maulaw na maulaw na kased sedi maulaw na ikaw Ginoo ko Magyud taan ni. So ngit-ngit na diri sa kuan, diri sa damilag, ngit-ngit na niya. Maayra ba unta ang timpo mga auntie, maayo ang timpo. Pero buyag lang unta. Maayo ang timpo pero sa unta man dili ginato hawak ang oras sa atong kontraktor kay wa pud mi kabalo unsa gyoy kuan asa siya karon kay wa man pud siya nanawag nagulat-hulat pud mi nga motawag siya nga unsa ba madayon ba nga ma-deliver ana. Wala gyud. Masin busy kay siya wa pud mi kabalo kuan. Basta moro to wa mi kabalo. Og unsa ba ka ha? Basta kay ingon sa iyahang mga workers nga itaod gyud namo daan ang mga kulurop ma'am kung moabot amo na gyud nang itaod daan kay para pagbalik namo puhon.
dito na sa tas Pikas mo bala-bala kay katong dito sa Pikas nga among ipatrabaho po mga auntie kay dali raman to dito sa may laundry area dali ra po to dito mga auntie kay igo raman siya isumpay dito mga auntie nya mubo man ang ato po dito. So ay salamat kay giabot na yun ko sa 10 minutes mga auntie na. Salamat sa pagpaminaw mga auntie. Mga auntie ug angkol og dinira ko to batong video ha. Daghang salamat og magkita-kita na pud kita sa sunod nga higayon kay inyohang higala og inyohang amigo nga si Tony and Titing. Thank you for watching mga auntie and please do subscribe our YouTube channel Tony and Titing and please like, share and comments. Daghang salamat and we will see you again tomorrow. Bye. Amping takanunay. God bless po.